30,000 ka dosis sa AstraZeneca vaccine miabot kaganang buntag dinhi sa Sugbo o gipundo sa cold storage room sa Department of Health Region 7. Ani ang report. Mitug pa ang eroplano nga gikargahan sa AstraZeneca vaccine sa Mactan, Cebu International Airport. Gibiyahe kini padung sa dakbayan sa Sugbo diin gibutang sa cold storage sa Department of Health Region 7. 30,000 ka mga doses sa AstraZeneca ang naabot nga girakdang iapod-apod sa mga tambalanan sa Central Visayas. Limitado pa ang kasayuran nga gihatag sa DOH-7. Hinoon, una nang ipahibaw sa DOH nga alang kini sa mga health frontliners sa mga pampubliko o pribadong ospital. Wa pa masayri kung kanus usab ipang apod kini. Kabahin kini sa 487,200 doses nga miabot sa Pilipinas nga donasyon sa World Health Organization-led COVAX facility. Nasugda na ang pagpamakuna gamit ang Sinovac nga nakahatag og kabalaka sa uban apan walay natala nga mga major adverse effect. Si Dr. Shelby Blanco, ang Pangulo sa HEMS sa DOH-7 nga nabakunahan sa Sinovac, mipadayag nga wa man siya gipamati sa lawas. I had been vaccinated 2 days ago and for the couple of days nga nahumantag bakuna, so far wala ra man pud tay nabati. Sa pag-abot sa AstraZeneca, gipanglantawan nga mudaghana ang magpabakuna. Kini ilabi na nga apil sa edad ang mga senior citizens nga gustong magpabakuna batok sa COVID-19. The safety of the vaccine has already been looked into by WHO and our national FDA. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.